Matagpulong kinabuhian ta, bisan galos ang asang napita. Ikaw adunay bagong paglaong, makaadto ta sa langit nga gihandong. Kung masundok ka, ikaw pagahumpayon niya, usa ka nunay maminaw mga kapaglaong sa atong pagsilya. Tungod sa pulong ni Jesus, kita na bago na. Magtampo o makaawit kita, ipahan ang kumpanya. Pagtuo paglaong, higala nawata karon. Kini ang natong Hope Radio. Atong oras din sa AWR, 2 minutos ang nakalabay sa alas 7 sa kagabion. Dalay ko ng Dios nining taka sa gabion mga kapaglaom, tungod sa iyang paghatag kanato og higayon og panahon og labaw sa tanan sa mayong panglawas. So good evening Toledo, good evening Philippines, good evening world. Welcome sa atong programa Lintunganay sa Kamatuoran. Anihan usab ang inyong ebanghilista makiguban kaninyo, Evangelist Rusty Daguhoy, sulod sa usa ka oras mga kapaglaom. Og mabati ta diha sa ato usab nga DYEM FM sa Hope Radio Toledo, pinagi sa atong dial 106.3, og makita ta sa ato ang Facebook Live, labi na sa ato ang Facebook feeds diha sa Lintunganay sa Kamatuoran. So atong ginapanimbaya ang ato nga mga kahigalaan o makaigsuonan nga karon nagasubaybay sa atong programa nga sulod sa usa ka oras matag Domingo alas 7 hangtod sa alas 8 sa gabi. Mag-uban ta mga kapaglaom, akong ginapanimbaya ang ato nga mga kapaglaom dinhi sa Dakbayan sa Toledo. Maayong gabi sa tanang taga Toledohanon, ilabi na dinhi sa barangay Sangi og sa barangay Luray Dos. Mayong gabi inyong tanan diha og ilabi na usab sa ato nga mga kabaranggayan nga nagasuot-suot sa ato ang susidad dinhi sa Toledo diha sa barangay Sagay. Ang atong pinalanggang presidente diha sa asosasyon, Brother Ronnie Mendez, mayong gabi nimo diha og kauban sa imong tibuok nga panimalay og sa tanan nga mga kasilinganan, ilabi na usab sa mga Aurita family ngadto nila Brother Boy og ni Sister Linda uban ang iya mga kabataan. Maayong gabi ninyo, hinaot nga na kita karon sa mayong panglawas og malipayon kita karon nga nagapanikay-sikay diha sa saksa ka mga puluyanan. Ang pipila ka nato nag-andam usab sa ilahang panihapon karon nga gabi, ang pipila usab humana og panihapon karon nga gabi. So i-tune in ang inyong mga radyo diha sa 106.3 sa dial nato og pakusgi na ninyo mga kapaglaom aron mabati ta sa ato nga mga kasilinganan diha sa atong tagstag sa mga puluyanan. May gabi usab ngadto sa atong mga pinalangga nga makaigsunan diha sa barangay Anupog, sakop sa lungsod sa Pinamungahan. May gabi ngadto sa mga Villasorda family og ngadto usab sa mga Cabanti family ngadto nila Brother Ruel Cabanti. May gabi nimo diha Brother Ruel. Og ilabi na usab sa ato nga mga kahigalaan diha sa mga kasilinganan nga lugar diha sa Pinamungahan, sa Pandakan, sa Rizal. May gabi sa tanang taga Rizal, ilabi na sa mga Lumakaw family o sa mga Solomon family. May gabi inyong tanan diha o kauban sa mga Indino family. May gabi usab o ilabi na usab sa atong mga kagalaan makaigsunan diha sa barangay Lutupan, atong mga higala diha sa mga Cabrera family o ngadto usab sa mga Carbiliedo family o sa ato nga mga kaigsuonan diha sa Lutupan atong Brother Levi Godines uban ni Ma'am Godines, ang ato ang mga kahigalaan nga nagasunod sa atong programa ug ngadto sa Cantabaco mga kapaglaom may gabi inyo tanan diha ilabi na sa ato nga mga kaigsuonan na ako mga igsuon karon diha sa
amo nga lugar, ilabi na diha sa Ilag. Maayong gabi na ninyo diha, akong magulang o sa akong mga manghod. Maayong gabi yung tanan diha nagapaminaw mo sa atong programa karon, lintunganay sa kamaturan. Maayong gabi usab ngadto sa atong tanan nga makigalaan, makigsunan dinhi sa Dumlog sa mga Abadjes family, o ngadto usab sa mga kaigalaan nato sa mga Abiliana family diha sa Captain Claudio, o diha usab sa Bulahan, mga kapaglaom nato diha mga Rosalita family. May gabiin yung tanan diha des Captain Claudio ngadto sa mga Nadila family, atong pinalanggang barangay captain diha. May gabiin mo diha kap, uban sa imong mga sakop sa Puloy-anan ug sa imuhang konsiho diha sa barangay Captain Claudio. May gabi ngadto sa atong mga pinalangga nga mga kaigsunan diha sa Buanoy Balamban, og didto sa Balamban og sa barangay Liki Balamban, og ilabi na usab diha sa Asturias, lahos tangato sa Tuburan, Tabuilan. Og ako moingon mga kapaglaom nga nini nga gabi mo ingon gyud ko nga sa tibuok nga kalibutan mag-uban ta sulod nining usa ka oras nato nga programa lintunganay sa kamaturan. Sa dili pa nato ipadayon nga sa unahan atong gihangyo ang atong mga kapaglaom sa pagpakiguban alang sa atong pag-ampo nining gabi. Dios nga magagagahom nining taknaas sa kagabion, salamat sa imong pagkamaayo nga gihatag kanamo. Nining orasa o Dios, among igatugyan ang among kaugalingon diha kanimo, og ikaw magahatag sa pinasahi nga kaalam. Ablihi ang among makasing-kasing, ang among mga hunahuna, tanan nga nagapaminaw sa programa karon nga gabi, masabtan ang katuyuan alang sa pag-ila mahitungod sa tinuod nga mga katawhan sa Dios. O kami nagaampo diha kanimo, ikaw magapanalangin kanamo, pinaagis sa paggiya sa balaan nga espiritu. Pasayloa mo mga sala, dawato na mo kini pinagis sa ngalan ug gahom ni Hesus nga mong bugtong manluluwas. Amen. Sa kaawit alang kanatong tanan mga kapaglaom nini nga gabi, sa dili pa kita mo padayon ngadto sa unahan. Unahan dito sa suba, may puloy ang dayon. Dito unya, walay kagul-anan. Unsa mo kuyog ba ikaw, uban ka na ko, igsuon ko ayaw.
Mao katong awit atong napatalinghugan mga kapaglaom nini nga gabi usa ka mabulokon nga awit nga nagapahinumdum sa matag usa ka nato mahitungod sa ato ang pagkinabuhi nining kalibutan ug ang matag usa ka nato do nagyoy paglaom. Okay, alang sa pagpadayon atong panimbayan kining atong mga higala karon o mga kaigsunan nga nagasunod sa atong programa. Maayong gabi ngadto ni Enriqueta Albupira Tapere diha sa Barangay Media 11, Sitio Pandong Bato. Maayong gabi sa tanang taga Pandong Bato nga nagasunod sa programa ug ngadto usab ni Ma'am Fee Bacalian. Ingon pa niya dinhi mayong gabi kapaglaom Rusty. May gabi usab shout out ko sa akong pamilya diha sa Luok Bato Toledo. Okay, may gabi sa tanang taga Luok Bato Toledo ngadto sa Mabacalian family o mga kaigsuonan sa Loray SDA Church. May gabi inyong tanan diha. Brother Vince, niya na sa Brother Vince sa ato ang programa nagasubaybay ato ning tagagpagtagad kini imong mga pangutana unya Brother Vince. Matod pa niya mayong gabi kapaglaom Rusty. May gabi sab. Great lang ko sa tanang naminaw sa EWR Hope Radio Toledo. Okay. May gabi sa tanang naminaw sa Hope Radio Toledo. Matod pa ni Ma'am Enriqueta dinhi. Good evening kapaglaom Rusty. May gabi usab. Og sa tanan nato nga mga kahigalaan o mga kaigsuonan nga naga paminaw sa atong programa karon. Ako mong gihangyo nga kanang inyong nakita nga live inyo nang ipahat ngadto sa atong mga higala. No? Unsa man ang inyong mga pamilya to as baklagyo ug do na moy panahon ato nang i-share ngadto sa ato nga mga kahigalaan o mga kaigsuonan. Alang sa ato nga mga kaigsuonan o mga kahigalaan, gusto usab mo paabot sa ilahang mga komentaryo, mga pangutana o uban pa ilabi na sa mga greetings, mga pagpangmusta nila sa ilang mga mahal sa kinabuhi nga medyo distansya sa ilahang puloy-anan o niya radyo ra ang inyohang mabati diha mga kapaglaom. I-text lang sa atong numero, atong text line 0975-844-945. Mao na siya ang atong text line mga kapaglaom nga ato paabot ang ato ang mga handom sa kinabuhi pinagi sa pagpakiguban nato nini nga programa Lintunganay sa Kamatuoran. O niya may gabi sa tanan nato nga mga kaigalaan, mga kaigsunan diha sa Negros, ilabi na diha sa Gihulngan, sa mga Acabo family, o sa mga Bindadilyo family, sa mga Tokero family, may gabi yung tanan diha. Diha sa Canlaon, may gabi sa tanang taga Canlaon, Escalante, o diha sa Don Salvador. Kusog ta diha sa Don Salvador mga kapaglaom, o gilabi na usab diha sa uban nga mga bahin sa Negros. Mabati ang atong programa Lintunganay sa Kamatuoran pinaagi sa ato ang radio dinhi sa Hope Radio DYEM FM o sa 106.3 nga dial. Inyo nang mabati ang atong programa mga kapaglaom. So may gabi usab ngadto sa mga Juarez family diha sa Sitio Pandong Bato, sa pamilyang Juarez o ngadto nila ni Brother Boy o ni Brother Leon kining mga nagsuon diha sa Sitio Pandong Bato. Nagsaad ni sila nga mamati gyud sa atong programa. Kaya atong programa mga kapaglaom matag Domingo alas 7 sa gabi hangtod sa alas 8 sa gabi. Nya di ta maglangan mga kapaglaom, mga ilang tag dispensa sa uban nato nga mga kaigalaan o mga kaigsuonan nga dili nato sila abtan sa ato ang pag-mention sa ilang mga pangalan o sa ilang mga lugar tungod kay ang atong panahon apiki o hagipot gamay mga kapaglaom apan ako nagalaom nga nini nga gabi sa inyong pagpakiguban sa matag usa ka nato bisan og dili mo nako ma-recognize apan moingon jud ko sa akong kagalingon kun na mga signal ang ato ang lugar pinagi sa ato nga mga internet connection atong
bati o makita ang ato ang programa lintunganay sa kamatuoran. Ako moingon nga mayong gabi gyud naton tanan og malipayon nga pagpamati sa atong programa ug papakiguban nining usa ka takna nato nga programa. Mayong gabi ngadto ni Lance Live D. Good evening kapaglaom Raste. Okay, mayong gabi sa Isla da Petro nagapahimutang mga kapaglaom diha sa ilang tagsa ka mga puloy-anan ato ning gi-recognize sila tungod kay sunod ni sa atong programa. Bali rin sa Cubs na siya pangutana riyo. Pangutana kapaglaom Rusty unsa man ang unang semana semana nga gibalaan o gipanalanginan sa Ginoo, Domingo or Sabado. Dili ni semana adlaw ni. Okay, mga tag dispensa mga kapaglaom sa atong mga tigpaminawan tungod kay medyo dili ni siya semana no. Adlaw gyud ni siya ang buot nga ipasabot dinhi ni Brother Renz. So, atong pagtagad tubagon ni nato daan ngayang pangutana. Asa ang unang adlaw sa semana? Niya ko'y Bible din nga akong gidala usa ka Catholic version nga Bible. Makita nato ni dinhi sa libro ni Santos Mateo. Mayning libro ni Santos Mateo kay mutug-an gyud ni nato sa unang adlaw sa semana. Niya pangutana niya unsa may unang adlaw gini lagi. Gibalaan kanang gibalaan sa Dios. Ang gibalaan din sa Dios dili di unang adlaw. Atong tanawon ang iyang pangutana duha man, Domingo or Sabado. Ang gibalaan sa Dios mga kapaglaom Sabado. Ato ni basahon ang gibalaan sa Dios. Genesis Kapitulo 2. Sundin ninyo mga kapaglaom. Niya din sa Genesis Kapitulo 2, versikulo 2 ta magsugod. Nahuman pagbuhat ang langit og ang yuta og ang tanang butang nga anaa niini. Versikulo 2. Sa ikapitong adlaw nahuman sa Dios ang tanan niyang gibuhat og mipahulay siya. 3. Gipanalanginan sa Dios ang ikapitong adlaw og gibalaan niya kini kay sa maong adlaw natapos niya ang iyang pagpamuhat ug mipahulay siya. Ikapitong adlaw mga kapaglaom, walay pangalan. Atong tan-awon ang Mateo Kapitulo 28 aron atong masabtan asa dapit ang ikapitong adlaw. Kaniya. Mateo 28 versikulo 1. Atong mga kapaglaom diya tiknot lang gyud mo sa ato ang mga teksto nga ihatag inyong mabati pinagi sa inyong mga ballpen o papel ay ayaw ginyong sipyata aron inyong mabasa og dili ta malimbungan mga kapaglaom. Matod pa din sa Kapitulo 28 sa Mateo versikulo 1 na yun. Tapos sa adlaw nga igpapahulay, human ang adlaw ipapahulay, sa pagbanag-banag na sa buntag sa unang adlaw nga Domingo, si Maria Magdalena ug ang laing Maria nangadto aron sa pagtan-aw sa lubnganan. Ang pagkabanhaw ni Kristo unang adlaw sa semana. So therefore nga ang ikapitong adlaw sa semana mao ang Sabado, kay ang unang adlaw sa semana mao man ang Domingo. So salamat Brother Renz sa imong pangutana karon nga gabi og natubag ang imong pangutana pinaagi sa balaan nga kasulatan nga diin nagahatag kanimo kanako
mahitungod sa pag-ila sa adlaw nga gibalaan sa Dios. Mao ang adlaw nga ikapito og sumala sa ato ang cycle sa atong inadlaw o sinimana nga pag-ihap mga kapaglaom. Ang usa ka semana 7 ra gyud na siya ka adlaw. So magsugod ang unang adlaw sa Domingo og matapos niya ng ikapitong adlaw ang usa ka semana sa 7 ka adlaw. So mao na siya ang pag-ihap. Matod pa dinhi ni Ma'am Carmelita Cabo, mayong gabi kapaglaom Rusty sa Adventist World Radio Toledo. Mayong gabi usab. Nagtan-aw ko sa imong tulumanon. Great lang ko ni Sister kinsa man ni Sister Fee Bacalian sa Daguhoy, Bohol. Ato pag din sa Daguhoy. Ni Sister Esther Baptismo from Lawaan, Talisay City, Cebu, kapaglaom Mili Bindanilyo, Acabo. May gabi ngadto ni Evangelist Eliezer Isik diya sa Maghaway. Maghaway Minglanilya or Tabunok din siya nga sakop Talisay. Og ngadto usab sa ato ang mga kapulisan may gabi ini diya og ngadto ni Ma'am Godines, Violeta Godines, niya nagtan-aw siya karon sa atong programa. Niya siya nakiguban kanato, nindot ning iyahang Facebook kay Pulis sa probinsya. Nindot niya hang kawan. Okay, padayon ta mga kapaglaom. Atong hisgutan karon, kay medyo murag apiki ang atong panahon gyud. Atong hisgutan karon nga gabi ang mahitungod niining usa sa mga suhito nga ato karong tukion. Ang paghisgot mahitungod niining unsaon nato pag-ila ang tinuod nga iglesia. Kay ang pangutana ni Brother Renz Cabs niadtong nangagi, iya man gipangutana kon asa gyud ang tinuod nga iglesia. Asa gyud ang tinuod nga iglesia ang pundok sa Dios nga iyahang gi tukod. Mao man siya ang iyahang pangutana kay naghisgot man siya og pipila ka mga pangalan sa mga pundok mga kapaglaom. Ug mga ikog dispensa alang natong tanan ilabi na sa ato nga mga tigpaminawan nga although na may ma-mention nato dinhi nga mga pagtulunan, kabahin lang ni sa atong pagtuon, no? Kabahin lang ni sa atong pagtuon, kabahin lang po ni sa atong pagpamalandong nga mabasa nato diya sa balaang kasulatan usab nga atong mahatag ngadto sa atong mga higala nga nagasunod sa atong programa ug nagakinahanglan ug paglaom. Kining gitawag paglaom luyo sa kalisdanan nga atong nasinati karon, okay? So, atong pagtagad kining maong suhito karon nga gabi. Pansadili pa akong balikan gamay ang atong gisgutan ni adtong Domingo mahitungod sa ang mga pinili sa Dios. Ang mga pinili niya nga mga katawhan dunay mga ilhanan. Ug labaw sa tanan ang iya mga pinili makita nimong matinumanon sa balaod. Kaya ang balaod gingon sa Dios matag usa kanato matud pas Mateo kapitulo 5 bersikulo 17 nga wala siya muanhi sa kalibutan aron iyang usbon ang balaod. Iyang bungkagon ang kasuguan mianhi siya aron sa paghatag sa insaktong kahulugan. Ay samtang maglungtad pang langit ug ang yuta bersikulo 18 walay sayloan sa kasuguan bisan usa na lang ka kudlit o sa katulpok hangtod ang tanan niini mamatuman. May buntag may gabi ngadto ni Lucrecia Bulatag
sa midapit nga camp iyahang lugar. Sa mayong gabi kapaglaom Rusty watching from Bacolod City. Mayong gabi sa tanang taga Bacolod. Ang ato nga mga kailungguhan diya, no? Ato mga hilunggo nga mga kaigsuonan diha sa Bacolod. Niya na sa Sipaderen sa mayong gabi kapaglaom Rusty. Nagpamati kami sa imo programa kaupod kay Sister Mary Joy Tolentino hinubya sa Don Salvador Benedicto. May gabi sa tanang taga Benedicto si Rini hinubya deni. Rini hinubya. May gabi sa tanang taga Don Salvador. No? Daghan dahil kita dihag mga nagpaminaw sa atong programa matag Domingo sa gabi. Gikan gyud sa tibuok adlaw usa ka semana mga kapaglawom na daghan nato nga mga programa dinhi sa Hope Radio Toledo. Ilabi na sa atong kadlawon nga panimbaya, pagpamalandong, na Let's Pray Toledo. Na po'y programa alang sa mga batanon. Sabado pod na po'y mga programa nga atong hanay alang sa matag-usa kanato nga atong madalit ngadto sa mga puloy-anan sa ato nga mga higala nga diin atong bation nga uhaw sa pulong sa Dios nga kapaglaom. Unya dunay mga pipila sa mga tambag nga atong mabati dinhi sa ato nga programa sa matag higayon nga magasibya ang atong angkorman, no? Alang sa pag hatag niya na nga mga panambagan ngadto sa ato nga mga batanon. Atong ipadayon ni mga kapaglaom ang atong hisgutan karon. Saon nato pag-ila. Kay daghan kay nag-angkon ani kining pag-ila sa tinuod nga iglesia, tinuod nga simbahan. Mateo kapitulo 16, 18. Ato ning tan-aw ning mong dugukan sa atong pagtuon karon. Mateo kapitulo 16. Namoy bulpin ya papel, isulat na ninyo. Nag-ingon dinhi sa bersikulo 18, og sultihan ko ikaw nga ikaw mao si Pedro. Buti pasabot nga si mismo si Pedro wa makaila sa iyahang pagkatao. Ingon pa niya dinhi nga ug sa ibabaw niining bato pagatukuron ko ang akong iglesia ug ang mga gahom sa kamatayon dili gayod makabuntog kaniya. Unsa may buti pasabot nini mga kapaglaom? Pag-ingon ni Kristo nga sa ibabaw nining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Pag-mention niya ini, wala ni siya pitsa. Walay tuig nga gibutang dinhi sa Mateo 16, walay bulan. Apan daghan nga miangko niini nga muingon sila mao ang tinuod kay sila ang kinaunahan nga natukod. Pero mamati ta og magsusi ta sa history sa kalibutan mga kapaglaom. Ang una gyud nga pagtukod sa Dios nga iyang gipasunod sa matag usa kanato nga ang tao kinahanglan siya mo pahulay niya ng ikapitong adlaw kay mauna siya ang atong pagsunod sa Dios. Ako na nang ginabalik-balik mga kapaglaom nga ang katawhan sa Dios dunay ilhanan, dunay patik. Ang mga pinili sa Dios iyang gipatikan. Unsa man patik nga naa nila? Ang patik nga naa sa tao nga iya sa Dios mao ang adlaw nga ipapahulay. Ezekiel kapitulo 20 bersikulo 12 nagingon,
labot pa usab gihatag ko kanila ang akong mga adlaw nga igpapahulay aron kini mahimong usa ka timaan taliwala kanako ug kanila aron sila makaila nga ako mao si Yuba nga nagbalaan kanila. Naipatik. Unya sa diha nga gidawat sa tao ang patik nga gihatag sa Dios sa iyang mga pinili. Gisugo day niya iyang mga pinili. Ingon siya sa bersikulo 20, ug balaana ang akong mga adlaw nga ipapahulay. Ang subo pamalandongon mga kapaglaom kay nining atong mga kapanahunan karon, daghan mga tao nga nag-ila, daghan mga tao nga nag-angkon nga sila gyud mao ang tinuod. Kay sila mao ang tinukod sa Dios, gani dunay mga pipila nga mga patao o mga pundok nga nagdala gyud sa ngalan sa atong Dios. May gabi ngadto ni Sanibit Domin. Sa mayong gabi kapaglaom, shout out lang ko sa usa nimo ka followers Lindsay live as Silbam siguro Sildi naminaw siya karon sa atong programa. O ngadto ni Ruda Carbillido Salva naslutupan nga nagasunod usab sa atong programa karon nga gabi. Sundi gini ninyo atong programa makapaglaom kay pinaagi ini mapalig-o nato ang atong espirituhanon nga kahimtang samtang kita nagpuyo nining kalibutan. Kay balo ko nga ang matag usa kanato dunay daghan nga mga hagit sa kinabuhi. Number 1 na nini ang atong pagtuo. Kanunay tang ginahasol sa ato nga mga higala. Dili lagi na tinuod ang imong pagtulunan. Ang kini mo tinuod ay. Mo na siya ang mga hagit. Nya di ta makabantay. Wa ta ka balo ang mahitabo. Natay mga ginagmay nga mga dili maayong hunahuna sa atong pipila ka mga higala. Mamahuway rata diretso dayon mga kapaglaom. Si Kristo nagingon siya nga sultihan ko ikaw nga ikaw mao si Pedro ug sa ibabaw nining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Naay iglesia nga gitukod sa Dios mga kapaglaom. Subo lang kay daghang nangangkon. Apan gusto nako nga tungod sa kahigipot sa tong panahon, isulat lang gyud ninyo, no? Aron kamo na say magtuon ini. Isulat ninyo kay dunay 8 ka mga iglesia dinhi nga mabasa nato sa Biblia. Napamangidaghan nga mga iglesia nga mabasa nato sa Biblia pero kini ra yung 8 mo akong pangita o kining 8 mo akong ipaabot diha ninyo aron nga inyong mabantayan, no? Inyong mabantayan ang mga iglesia. Dili lang ni nako siya pamasahon dinhi sa balaang kasulatan. Ako lang isulti niyo ang mga teksto sa Biblia, mga libro, unya kapitulo, bersikulo, dayon akong panganlan kung unsa mga iglesia ang nakabutang diha mga kapaglaom. Ang Mateo kapitulo 16, 18, gahisgot gayod na siya nga ang Dios nagtukod og iyahang iglesia katawhan. Unya may gabi iday ngadto ni Brother Alfon Duhay Lungsod na sa Negros karon atong suod nga igsuon sa pagtuo ang siaw na to pod nga igsuon diha sa Negros. Ako kang gihangyo Brother Alfon nga imo ning ifasa ang imuhang nakita karon diha sa imuhang gadget dito sa ato mga higala ug asa nimo ipaabot nga mga higala nato least makabantay pod sila o makabalo sila mahitungod ni natong pagahisgutan niini nga gabi. Padayon ta mga kapaglaom. Si Kristo nagsulti siya mahitungod niini. Og tungod sa kadaghang nag-angkon, si Kristo nagpasidaan-daan. Mateo kapitulo 24. Nagpasidaan siya daan alang sa matag-usa kanato. Sundin ninyo. Mateo 24 versikulo 4 magsugod. Ang pasidaan ni Ginoong Hesus matod pa na dinhi sa versikulo 4
O kanila mitubag si Jesus nga nag-ingon, magbantay kamo nga walay magapahisalaag kaninyo. See? Pasidaan ni Kristo. Kay nahibalo siya nga samtang iyang gisulti kinis Mateo kapitulo 16:28 ngadto kay Pedro, nahibalo siya nga daghan jud kaayong moangkon ini. Busa ingon siya magbantay kamo. Versikulo 5, kay daghan unya ang mutungha, dinala ang ako ngalan nga manag-ingon ako mao ang Kristo ug daghan ang ilang pahisalaagon. Ato na ning hinahinayan og hisgot kining mga iglesia mga kapaglaom. Ato tanawon niyo asa gyud ani ang gitukod ni Kristo. Okay. Una nga iglesia, Hebrewhanon kapitulo 12 versikulo 23. Naghisgot si San Pablo mahitungod sa tanan nga mga katilingban. Kanang pulong katilingban pundok na. Tapok na sa mga katawhan. Gitawag siya og panganay. Panganay. Pundok sa mga panganay. Gitawag ni siya og pundok sa mga panganay. Kay kining iglesia mga paglaom dili ni siya building. Ako lang gyud ipaabot diha ninyo nga ayaw mo huna-huna nga maghisgot gani tag iglesia, simbahan, baka nasudlan sa mga tao no dili. Maghisgot gani tag iglesia, pundok na sa katawhan nga iya sa Dios. Ug ang atong kalibutan karon dunay 42,000 ka mga pundok nga parehistro sa atong diha sa atong gobyerno. Aron sa pag-ila nga kana nga pagtulunan o kana nga pundok dili mahimong illegal. Pero naywa gidawat ana sa pagparehistro katong gitawag nila satanism, wala na gidawat. Unya dinhi sa Hebrewhanon 12:23 na dinhi ang unang katilingban sa mga panganay. Kinaunahan gyud kay mga panganay man. Diha sa unang Korinto kapitulo 1 bersikulo 2 sa ikaduha, gitawag siya og iglesia nga iya sa Dios. Ang nakapurki kay tua man sa Korinto, layo man, wala man din sa Pilipinas. Buti pa sabot nga murag di pa ni siya mao. Apan mao ni mabasa nato sa balaang kasulatan. O niya ang ikatulo mga kapaglaom, imong mabasa diha sa Buhat kapitulo 20 bersikulo 28. Naghisgot kini mahitungod sa iglesia sa Ginoo. Iglesia sa Ginoo namon po kuan man ni ang Church of God. English, misyon mo English sa iglesia sa Ginoo. Napod o niya, dinhi sa unang Tesalonika ang ika-4, unang Tesalonika 2:14, naghisgot usab kini nga iglesia sa Hudiya nga iya sa Dios. Iya gyud sa Dios. Walay gisgutan din ning iya sa Yawa. Iya sa Dios nga mga pundok. Og dinhi tas ikalima, naghisgot kini sa unang Korinto kapitulo 14:33, iglesia sa mga balaan. Ato sa basahon ning tinuuhan ni Kristo. Aron atong mahibaw-an og maoban ni ang iglesia o pundok nga iya ni Kristo. Atong basahon unya kinsang mga tao nga sakop niining iyaha. Pinadayag kapitulo 14 mga kapaglaom. Pipila ka magutlo gikan karon mamati tag-awit. 14 bersikulo 12. Ani-anini ang agda alang sa mga alang sa pagkamaynantuson sa mga balaan mga balaan gisgutan dinhi sa mga nanagbantay sa mga sugo sa Dios og sa tinuuhan ni Jesus na ay tinuuhan si Kristo.
Si Jesus na siya tinuuhan. Moinungdan nga nagtukod siya og iglesia, pundok. Apan ang nakanindot kay wa niya ginganlan ang maong iglesia. Og tungod niya na kay man niya ginganlan, apan tindaghanan ng angkon. Karon sa atong panahon ni abot nag mga 42,000. Nga nagtuo nga kana mao ang tinuod nga gitukod ni Kristo. May gabi ngadto ni Ivan Mer Canilio, siya may gabi kapag laom rasti may gabi sa nanis sila magtan-aw sa ilahang panimalay karon nga gabi. Sa kawit na lang kanatong tanan mga kapaglaom ato patalingogan ini nga gabi.
Kay mao katong awit atong patalinghugan karon nga gabi, kupti ang awit niya. Walay imposible sa Ginoo makapaglaom. Aniya may gabi ngadto ni Ron Siradhan na siya gipadala dinhi karon mga kapaglaom, usa ka pag-ampo nga atong iapil. Lakip na to sa pag-ampo. May gabi usab ngadto ni Lodi Gaudan. Good evening kapaglaom, watching from Hibay Iyo, Gihulngan. May gabi ista ng taga Gihulngan. Mga kapaglaom na to nga nagsunod sa atong programa. Niya ingon si Ma'am Lalin Distacataminto. Mayong gabi sir, naminaw ko sa imong live, nagtan-aw day ko. Salamat kayo. Anya napod nakig-uban na to din ni si Ma'am Nisa diya sa Karkar, labi na sa tanang taga Bilyadulid, Karkar. Mayong gabi ninyong tanan diya mga taga Karkar. O diya San Fernando, diya sa Naga. May gabi is tanang taga Naga, Talisay. May gabi is tanang taga Talisay. Labi na sa ato nga mga grupo sa mga volunteers na to nga mga riders nga nagahatag silag panahon kaganina dito sa Carmen alang sa pagbisita sa ato nga mga pasyente nga gaung-ong na sila sa ilahang mga consultation o sa ilahang mga gipaluap nga mga kalihukan alang sa pagpatambal, no? Ato nga mga grupo sa Heart Warrior Riders Cebu Club Philippines, ato nga mga volunteers nga mga mabtikon kayo mga kapaglaom. So karon nga gabi atong padayon ang paghisgot mahitungod ni ining mga butang nga atong nahisgutan karon. Ang ika-upat mga kapaglaom, ato naman ning gihisgutan ang pipila. Ika-upat, Iglesia sa Hudiya nga iya sa Dios, iya gini sa Dios. Makita ni muna sa unang Tesalonica 2:14. O niya ang ikalima naa sa unang Korinto 14:33, Iglesia sa mga balaan. Mo na itong gibasa sa pinadayag 14. Apil na nini ang tinuuhan ni Ginoong Hesus. Niyato ni tanawon karon og sakto ba ang mga naa dinhi. Aron na to may baluan. Og ang ikaunom naghisgot kini sa libro ni San Pablo sa unang Timoteo 3:15, Iglesia sa buhi nga Dios. Og ang ikapito, Roma 16:4, Iglesia sa mga hintil. Kita mo apil na tani kay mga hintil man mga kapaglaom. Ug ang katapusan ni adinhi ang Roma 16:16, pagpangmustahay kamo sa mga iglesia ni Kristo. Muniningon ko nga daghan gyung nag-angkon sa pagtulunan dinhi sa kalibutan. Ang nakanindot lang kay si Kristo wala man gid magngalan og iglesia. Mateo 16:18 agi siya magngalan og iglesia. Atong tan-awon ang relihiyon nga putli. Santiago kapitulo 1:27. Aron atong makita unsay mga qualification dinhi, aron muhaom kini sa tinuod nga iglesia. Kung tinuod nga tinuuhan ni Kristo, kung tinuod nga relihiyon. Kay daghan man nag-ingon nga
ako nagsunod ko ni Kristo. Ang subo lang pamalandungon kay unang Juan Kapitulo 2, versikulo 4. Siya nga magaingon ako nakaila kaniya apan wala nagbantay og sugo kining tawhana bakakon ug wa diha niyang kamatuoran. Sunod-sunod lang taning Kristo. Apan wa tay kamatuoran tungod kay ang una nga dili nato nakuha nga qualification mao ang pagdumili sa pagsunod sa sugo sa Dios. Santiago 1:27 mga kapaglao. May gabi ngadto ni Ma'am Jocelyn Igay. Good evening sa tanang naminaw. May gabi sa tanang naminaw. Labi na diha sa Barangay Tanibag. Atay mga suki nga matigpaminaw diha. Ato nila ni Brother Milaw. Romil, di ay na Romil. Namong ginasya nga Facebook. Santiago, mga kapaglaom. Kita na to ni Santiago, Kapitulo 2, 1:27 day. Namoy pulpin dia isulat dayon aron nga dili mo limot o niya, di pod mo malimbungan kon kamo nay magbasa kay naghan biya magbasa ani o niya basig malimbungan ta. Ingon ba si Kristo nga ayaw mo pagpalimbong. Kapitulo 22, 1:27 sa libro ni Santiago. Mato ba nini? Ang reliyon nga putli og dili bulingon sa tubangan sa Dios nga atong amahan mao kini. Ang pagduaw sa mga ilo ug mga babaeng balo sa ilang mga pagkaguol ug ang pag-amping sa kaugalingon nga dili mahugawan sa kalibutan. Niya ra dinhi ang kuan ang kaniang gitawag nga qualification. Sa qualification sa tinuod nga relihiyon mga kapaglaom, una, daghan mga tao nga angkon tungod kay naa sila aning unang qualification kaning pagduaw og mga balo o niya pag-atiman og mga ilo kana bang mga bata nga wa nay mga ginikanan ilang adapon ilahang tabangan naa man ni sad sila ani o niya mga tao nga na ang pagkamanggihatagon ang panaa sa pagkabagulbulan. Manggihatagon nga bagulbulan. Awa man sad ta nag-mention og kinsa na pero depende na sa atong motibo sa paghatag kay naay atong hinatagan usahay kitang tao tawhanon maguta natay hinatagan usahay nga siguro nato to panghatag atong makabalos nato mao nay nakanindot sa tao kay maniguro pagtabang adtong mga tao nga makabalos ba makahatag kag mga usa ka gatos ngadto niya balusan po kag 200 di ganan siya. Wala siya niya na sa madiren sa atong tagaan gipitagan pangutana kapag laom raste tinuod ba nga naay purgatorio kay ang pari nagsulti man nga dako og sala og gamay moagi kuno sa purgatorio unya ni sa kuan ato tagag pagtagada balerens kay ato sa ning hisgutan ning tunang tagag pagtagad niya kay tuwa ang akong referensya sa balay wala na ko panadala ako tong basahon dinhis kahanginan aron mahibaw-an sa tanan og unsay purgatorio na man ito purgatorio kay mao man na siya ang atong namatag mahayag ay purgatorio ay impierno ay langit. Nya ambala ang kasulatan naghisgot bag tulo ka mga langit. Basin kon kaning tulo mao na ni siya na impierno, na purgatorio, na apoy langit. Okay. Ang Santiago Kapitulo 1 versikulo 27 ang qualification nga gikinahanglan sa Dios
alang sa tao nga mao ang iyahang tinuod nga iglesia ato yung mailhan. Nga naman, daghan man tagi hisgutan dinhi walo gud ni ka mga simbahan o mga pundok nga atong hisgutan dinhi mga iglesia tapok-tapok sa katawhan nga nag-angkon nga mao ang tinuod apan anhi ta sa qualification, no? Qualification ba? Anay nag-ila nga maisad sila sa kinaiya, may mo atiman og mga higala. O niya may mo abi-abi, mayong mutabang, labi na sa mga kabus, mga ilo, mga balo, mga magulanon, ilang ginatiman. Ang sunod dinhi kaning pag-amping. Ato tanaw na. Ingon din ug ang pag-amping sa kaugalingon nga dili mahugawan sa kalibutan. Arita, butang na to. Ang kalibutan sa Isayas nagsulti si propeta Isayas nga ang kalibutan na hugawan sa mga pumuluyo. Oh, see? Buti pa sabot nga dinhi Santiago 1:27 muamping gyud ta nga dili mahugawan sa kalibutan kay ang kalibutan nahugaw tungod sa mga pumuluyo. Atong tagsa-tagsaon. Maayong muhatag, maayong mutabang. Apan maayo pong manugal. Asa man taan ni mangita mga kapaglaom. Okay, maayong mutabang. Maayong mo muhatag. Naan niya ang pagkamaayo ngadto sa iyang mga higala. Apan maayo pod nga mo hubog-hubog. Atong basahon rin Biblia kay aron nga masabtan sa kadaganan. Aw na to. Kay tinuod may atong gisgutan din niya. Ang tinuod mo ron patuon sa langit. Unang Korinto mga kapaglaom. Unang Korinto kapitulo 6. 9. Apil ni sa qualification sa tinuod nga relihiyon. Tinuod nga pundok tauhan sa Dios. 1 Korinto kapitulo 9 versikulo 6 kapitulo 6 din sige lang tagpapahiyom ni mo paglaw kay murag medyo murag makatawa mong gutaning gisgutan sa balaan kasulatan kay moangkon mo ng tao nga Kristohanon unya sige lang ingong sunod siya Kristo para lahi magbuhat niya din 6 versikulo 9. Nasayod ba kamo nga mga dili matarong dili makapanunod sa gingharian sa langit? Ang tinuod nga mga tao nga timaan nga gitagag timaan sa Ginoo, mga pinili sa Ginoo, nay timaan na ilhanan. O niya nagmatinumanon. Matinumanon. Ikaduha ay katulo dili sa gustong mabulingan sa kalibutan. Niya. Atong padayon pagbasa. Nasayod ba kamo nga dili matarong dili makapanunod sa laging harian sa Dios? Ayaw kamo pagpalimbong walay mga makilawason o mga tigsimbag, mga Dios-Dios o mga mananapaw o mga bayot. Niya dinhi mga apil man diya dinhi. Bersikulo 10 o mga kawatan o mga dalo o mga palahubog o mga pasipala o mga tulisan nga makapanunod sa gingharian sa Dios. Giklaro gini San Pablo mga kapaglaom. Muna nga di garantiya sa qualification nga gipangayo sa Dios dinhi sa unang Santiago 2:27. May gabi ngadto ni Sir Edgar, Brother Edgar Lakang-Lakang to Anis Mindanao. Minaw ni sa itong programa tan-aw ni. Ma'am Lalin Distacamento. Tagtanaw siya na sa
Hisim is watching. Okay. Anastasia. Closer. Boom. Dia para BCS. Niya sila naging-uban na to. Okay. Qualification, mga kapaglaom. Dili mahugawan sa kalibutan. O niya, napagilaing qualification sa qualification sa balahang kasulatan. Ato ganin basahon ang Deuteronomio. Deuteronomio Kapitulo 4, versikulo 2. Sulat dayon, mga kapaglaom. Deuteronomio Kapitulo 4, versikulo 2. Namoy bulpin papel diha, sulat na ninyo aron nga kamo joy makabasa na. Ingon siya dinhi sa Kapitulo 4, versikulo 2. Dili kamo magadugang sa pulong nga akong gisugo kaninyo ni pagkunhuran ninyo kini aron pagabantayan ninyo ang mga sugo ni Jehova nga inyong Dios nga akong gisugo kaninyo. Ayaw kuhae higala. Ayaw dugangi. Naunsa man puning uban nga magtuon sa balaang kasulatan. Wala tinuod kuhae pero wala na sugo. Unya naasay gidugangan ang balaang kasulatan. Ang dugang sa balaang kasulatan, ingon ang Dios nga naway hugaw, ingon sila gilimpyuhan na sad. Asam ka mangita na mga kapaglaom. Di klaro gyud ni sa sulti ni Moses. Sayang sinulat sa Deuteronomio Kapitulo 4, versikulo 2. Ayaw dugangi, ayaw sad kuhae. Okay, wala dugangi pero nganong naa na may limpyo nga hugaw man. Ang Dios nagsulti sa Salmo 89:34. Ingon ang Dios, unsa may migula gikan sa akong baba, di na ninako pailisdan pa. Ang problema sa kalibutan kato karon, ingon ang Dios nga dili pa kaon na kay hugaw, moingon pud ang tao gilimpyuhan na. Agi klaro gyud ay. Wa na dugangi ha. Wa dugangi. Ipunan lang siguro. Kay gilimpyuhan naman bisag giingon nga hugaw. Unya kunhuran. Wa sad kuhae. Atong ibutang wa gid kuhae. Ngano man nga dunay napulo ka sugo, ang uban mo ingon magwala nay napulo ka sugo. Klaro kayo. Unya na may uban sugo nga gidawat sa tao, di po di apil ang adlaw ipapahulay nga mao na timaan sa Dios alang sa iyang katawhan. Isalikway noon. Di gusto magpatimaan. O gani ka sa eleksyon mga kapaglaom, hibaw-an lang kang nibutar ka og dunay imong kamot tudlo. Nay marka ba gikan nakaspresento dito nakasulod. Wa gani wala gyud na. Mo na nga kun di mo dawaton ang marka sa Dios na ikaw pat nga sugo imo nang isalikoy ikaw pat nga sugo hinumduman mo adlaw ipapahulay sa pabalaan ini. Unya sa bersikulo 9 nagingon siya nga unom ka adlaw buhat jud ka sa imong tanang buluhaton kapito pahuway ka. Sugo ang Ginoo papahuwayon kasi kapito noon sa mong pagkaunsaa nga di mo pahuway hinoon kay wala na may sugo hinoon nakadakon di malas ani trabaho ang mga kapaglaom ang lisod na kay na. Okay, Jennifer Encarnacion may gabi ni mo diya ma'am deslutupan mga Encarnacion family may gabi
Ato lang ning i-share ning atong program sa atong mga higala ha, aron nga magkuyog-kuyog ta. Ang uban nato nga atong gi-sharean sila sa ilahang mga messenger atong programa. Ang uban nga dili pa makatanaw karon, di pa makakita, di pa makadungog, panila nang ma-review. Ako nagalaom gyud ko nga ilan nang ma-review ang kini ang mao nga programa. Musugot tag sa dili. Okay. Ato ipadayon. Sunod nga kini ang ngano man nga ang tao man nga di man gyud motuman sa balaod. Ingon si Job, dili gusto sila ani. Job Kapitulo 11, versikulo 4, namoy Biblia diya. Kung ang tao gusto siyang mahimong tarong, di pod gusto ang uban. Na pwede di gusto. Ang Dios gusto siya mahimong tarong ang tao. Apan ang uban tao, sa di man sad gustong matarong nilang ubang higala. 11, Job 11, versikulo 4. Gamay na lang katong oras mga kapaglaom. Ato basahon ning 11 versikulo 4, nag-ingon siya dinhi. Ato gining basahon kay aron madunggan gyud ninyo. Okay, matod pa niya dinhi sa versikulo 4. 12 din ni Job 11:4. 11 versikulo 4. Ato ning tan-awon pag-ayo mga kapaglaom ang gisulti ni Job sa iyahang libro. Atong pangitaon kay aron atong mahibal-an. At kay daghang mga tao nga gusto mabag-o, gusto mahimong tarong, apan ang uban mukatawa man, himuon man lang noong katawanan nila ang tao nga maghimo og tinarong sa iyahang kinabuhi. Unya daghan sa mga tao nga muingon sa sila nga sila gyud ang tinuod. Apan daghan sa mga tao nga muingon nga dili sad na mo itinuod. Apan si Kristo nagsulti sa matag usa kanato nga kinahanglan atong ilhon ang tinuod nga katawhan sa Dios. Nya naa naman ang mga qualification nga gipakita matag usa kanato mga kapaglaom. Moderitso na lang ta didto sa Mateo tutan-aw ning gisgutan ni Salmista David ay 139 versikulo 20. Gamay na lang kay atong panahon mga kapaglaom. Ato ning paspasan gamay kay aron nga di kita malangan. Salmo 139. Namoy Biblia diha. Ato ning ukbon. Unya og wala isulat lang ninyo diha sa inyong papel aron inyong ma-review. 139. Salmo 139 versikulo 20. Niya nagkanayon dinhi si Salmista David. Kaysa mga pasipala nagasulti sila bato kanimo ug ang imong mga kaaway na nagamit sa imong ngalan sa walay kapuslanan. Ato ning husayon mga kapaglaom kay mao ba ni gisulti ni Salmista David. Okay. Iglesia nga gisulti diha sa balaang kasulatan kanang iglesia sa Ginoo.
Kibutang na to sa ato ang ato ang dominasyon. Ato mo niya itong gipasakupan, iglesia sa Ginoo. Unya, wa kapasar sa kwalifikasyon. Di pasipala, ingon si Salmista David pasipala, nagamit sa ngalan nga walay kapuslanan. Gamit lang ngalan, pero wa siya kapuslanan. Kanang iglesia sa Dios. Iya sa Dios. Iglesia sa mga balaan. Nadagan, iglesia sa buhi nga Dios. Iglesia sa mga hintil o nga katapusan, iglesia ni Kristo. Asa ang pag-angkon nga tinuod o makapasar ba sa kwalifikasyon sa balaan nga kasulatan. Ingon sa libro ni Mateo, ato ning tan-awon, Mateo Kapitulo 7. 16 lahos ngadto sa 20. Mateo City 16 mulahos tangadto sa 20. Mahimo atong lahoson ang 21, 22, 23. Ano may ibawaan gyud nato? Niya, ingon siya dinhi sa Mateo Kapitulo 7 versikulo 16. Maila ninyo sila pinaagi sa ilang mga bunga. Kanang bunga makapaglaom og unsay imong pagtulunan haom gyud. Pag-ingon nga Kristohanon o pag-ingon nga nakaila sa Dios, mubantay gyud sugo aron nay kamatuoran. Og moingon ta nakaila sa Dios, nakaila kaniya unya dili magbantay sa sugo, ingon man si Sanuan, baka ko na siya kaway kamatuoran. Aniya dinhi mailhan na nimo ang bunga. Mailan ninyo ang mailan ninyo sila pinaagi sa ilang mga bunga. Pagapupuon ba ang paras gikan sa mga kasampinitan? Dili gyud ta kahimo ana nya ang sampinit mamunga og paras, di ta makahimo nga ang kini ang santol mamungag durian, di sa ta kahimo ana. Di kita kakita ana dinhi sa atong kapanahonan mga kapaglaom. O niya, ingon siya dinhi sa bersikulo 17, sa ingon ni ana ang matag usa ka maayong kahoy magabungag mga maayong nga mga bunga. Apan ang walay pulos nga mga kahoy magabungag mga bunga wala usab pulos. Nya, asa man ta mangita ana mga kapaglaom nga ingon si Job dili dungagan. No? Ingon sa Deuteronomio nga dili dugangan, dili punan o kuhaan. Apan kita rin nagbuot-buot nga nanay limpyo. Wala nay sugo. Dinhi ta kanang gitawag nga dinhi nato i-examine ang atong pagkinabuhi. Versikulo 18. Ang maayong kahoy dili makabungag mga bungang walay pulos. Tinuod yun na. Ug usab ang mga kahoy ng walay pulos dili makapamungag mga maayong bunga. Ang 19 naingon, ang matag usa ka kahoy nga wala magabungag mga maayong bunga pagaputlon og igasalibay ngadto sa kalayo. Dili gyud mahalangit mga kapaglaom. Bersikulo 20, sa ingon ni ana, maila ninyo sila pinaagi sa ilahang mga bunga. Ang pag-ila sa tinuod nga iglesia, mga kapaglaom, tinuod nga katawhan sa Dios, makuha niya ang qualification nga gihisgutan sa libro ni Santiago.
Ang ikaduha, mag-anto siya. Pinadayag 14:12. Mag-anto siya. Ingon siya din, ani-ani ning agda alang sa pagkamainantuson sa mga balaan. Nganong nahimong mga balaan, kay sila mainantuson. Besa ginabiay-biay sila sa ilahang mga mahal sa kinabuhi apan ilang gitindugan nga ilang dawaton ang silyo sa Dios nga mao ang adlaw nga igpapahulay. Nagpapatik sila ilang gidawat ang napulo kasugo ilang sundon aron mailhan sila sa Dios nga sila mga pinili og nakaskuha sila sa mga qualification nga gikinahanglan sa Dios sa tao. Mao ni siya mga kapaglaom ang gihisgutan sa balaan nga kasulatan. Ilhon pinaagi sa iyahang bunga. Unsang kahuya, mailhan siya pinagi sa iyang bunga. Unya sunod mga kapaglaom, ang mga katawhan sa Dios dili mahugawan sa kalibutan. Di mahugawan sa kalibutan. Ang templo sa Dios atong lawas ayaw sudlig hugaw. Mao na nga dili mahugawan sa kalibutan. Ang giingon sa Dios nga ayaw mo lakaw sa tambag sa mga dautan, Salmo 1:1. Bulahan katong tao wala maglakaw sa tambag sa mga dautan ni magatindog sa mga dalan sa mga makasasala ni magalingkod sa mga lingkuranan sa mga mayubiton. Asa man idapit ang mga lingkuranan sa mga mayubiton. Naara gyud sa pulang baso. Dapit diha makita na nimo diha. Asa na dapit naka butang ang pana nga wa gid gibuhian mga kapaglaom. Na diha mga lingkuranan sa mga mayubiton. Dalan sa mga makasasala. Nganong dili ta patindogon sa dalan sa mga makasasala. Ang dalan sa mga makasasala tua sa sugalan. Sa sugalan tua sa dalan sa pagpanlimbong, pagpanlupig. Mo na ang madalana diha mga kapaglaom. Busa giingnan ang tao bulahan kadtong wala magalakaw sa tambag sa mga dautan. Katapusan nga bersikulo nga atong basahon. Ingon si San Juan, kapitulo 7, 16 ug 17. Katapusan nga bersikulo mga kapaglaom. Juan 7:16 unya lahos sa bersikulo 17. Atong susihon unsay giingon sa Dios, unsay gisulti ni Kristo alang sa matag usa. Ingon siya dinhi sa Juan kapitulo 7, 16, ug si Jesus mitubag kanila. Kaya mitubag kanila, ang gitudlo ko dili akong kaugalingon. Matod pa niya din itubag si Kristo. Si Jesus mitubag, ang gitudlo ko dili ni akong kaugalingon, kundili iya sa nagpadala kanako. Muna si Kristo naghatag og mga sumbanan sa kalibutan. Unsa may ang gitudlo? 4:16 sa Lucas. Tua siya sa sinagoga kada adlaw nga igpapahulay kay mo na iyang batasan. Yan ang gitudlo. Ug dili na iyang kaugalingon, kundili gikan nas nagpadala. Bersikulo 17. Kung tuyoon ni bisan kinsa ang pagbuhat sa kabubuton sa Dios, nan iyang mahibaluan kung ang akong gitudlo gikan bas sa Dios o nagsulti ba lamang ako sa kinaugalingon kong pagbulutan. Kung tuyoon gyud sa tao ang pagbuhat
ang pagtuman sa kabubuton sa Dios, hibaw-an gyud na niya nga gikan sa Dios na. Gikan sa Dios. Kay kung tuyoon nimo nga imong dawaton ang adlaw igpapahulay, wala may gisulti sa balaang kasulatan nga ang adlaw igpapahulay Domingo. Sa ato pasabot, Sabado. Gikan sa Dios. Ug imong tuyoon. Pero dili na nimo tuyoon nga imong dawaton, ari gyud kas panahon sa pagkabanhaw. Sigibon sa sulti mga kapaglaom sa iyahang libro. Basaha ang Hinesis lahos sa libros pinadayag. Dili ka makakita og usa ka linya diha sa Biblia nga nagtug-an nga ang Domingo balaan. Muna ingon ni Gibbons, mga kapaglaom, na nga atong bantayan. Ano yung Kristo nga magbantay mo nga way magpahisalaag kaninyo. Ay daghan unya mo tungha magdala sa akong ngalan aron masaag mo. Unya pag ingon niya magtukod og iglesia, grabe daghanan nag-angkon. Apan wala sa qualification mga kapaglaom. Ang tinuod nga iglesia makita lang diha sa pagkabot niya sa tanang qualification nga gikinahanglan sa Dios gikan sa balaan nga kasulatan. May gabi ngadto ni Lisa Nadunsa diha sa Pingganon, Barangay Sinsin, Cebu City. Didiya sila sa kaniang Sinsin, sa sitio Pingganon. Tanaw sila ng programa. Atong hinumduman mga kapaglaom nga nini nga gabi, usa sa atong gihisgutan pamalandungan nato. Kung ikaw karon higala naa sa imuhang pagduha-duha nga kana imuhang gitindugan dili na siya tinuod, ayaw dugay-dugay basaha ang Biblia, pangita ang tinuod. O kung naghuna-huna ka nga kana siya tinuod, apan imong nabati ang balaang kasulatan na nagkinahanglan ang Dios og qualification nga gikinahanglan nga atong himuon aron muhaumtan ninang maong pagtulunan. Mailhan ta sa Dios nga kita tinuod nga iglesia nga iyang gitukod pamalandongin na sa makadaghan. Alang sa atong mga higala, ang pipila nato nagpahulay sa pagpangalagad ang Ginoo hapit na mobalik. So nini nga gabi atong pamalandungan sa makadaghan sa atong kinabuhi. Kung ang pagsiguro nato sa atong mga pagkaon buntag udto ug hapon, mga kapaglaom nga dili ta makabsan, naningkamot ta sa pagsiguro nga dili ta magkalisod-lisod hinumdumi kanang tanan nga mga butang mulabay ra na sa atong kinabuhi. Ingon si Solomon, sama ra ta nagkumkum niya nag-aso. Busa atong paniguruhon ang kasiguruhan nga kita ilhon sa Dios nga iyang tinuod nga mga katawhan pinaagi sa atong pagabuhaton, sa atong mapakita ngadto sa atong Dios aron mahimuot siya alang sa matag usa. So nini gabi ang pipila ka magutlo nag-extend ta gamay panahon apan ato na nang gamiton sa pagpasalamat. Una ngadto sa atong buhi nga Dios, atong pasalamatan siya nga naghatag siya kanatog higayon nga nakahimo kita sa paglampos, pagpahat sa mayong balita dinhi sa kahanginan o sa ato nga mga higala nga naga-atanaw sa ato nga mga live. So salamat usab sa inyohang pagpakig-uban diha sa inyong tagsa-tagsa ka mga puloy-anan sa pagpamati sa inyong mga radyo o sa pagtan-aw sa ato ang Facebook. Mga kapaglaom, kung wala kamo, wala usab ako. Salamat usab sa ato nga mga kaigsuonan sa tibuok puwersa sa Seventh-day Adventist nga gipanguluhan sa atong pinalanggang presidente sa ato ang konferensya kapaglaom Pastor Charles Nogra o giabagan sa atong pinalangga nga communication director kapaglaom Pastor Lilord Arangues. Ingon man usab sa atong station manager, ang atong maabtikon nga kapaglaom Pastor Efren Ortiga o sa ato usab production manager
nga makugihon sa pagpakig-uban nato sa tanang panahon kapag laom pastoron gilaran og sa tanan nga mga media missionaries naghatag og higayon pag-volunteers pagtabang nga kita makahimo gayud sa pagpahat sa mayong balita atong gipasalamatan sila og ilabi na usab ang atong technical department karon nga niunong usab sa atong pipila ka mga gutlo nga makahimo kita sa paabot sa ato nga mga paglaom diha sa atong tagsatag sa kamapuloy-anan sa atong espirituhanon nga pagkinabuhi. So nining gabi mga kapaglaom atong iduko atong ulo sa pagampo o atong i-appeal usab sa pagampo kini nga gi request dinhi adunay exam ugma nga exam board exam adto ni Uni manimo butangig apelyido pan naa ni sa Escalante Escalante ni sa Manila karon Escalante na sa Manila so mo text siya board exam ugmang adlaw ato ning i-appeal sa pagampo ang iyahang handom magampo ta nining taknaa sa kagabihon o Dios kami nagapasalamat diha kanimo sa imong pagkamaayo nga gihatag kanamo diin imong gitugot nga makahimo kami sa pagpakigbahin pagpakigambit sa imong mga pulong pinagi dinhi sa kahanginan o pinagi usab dinhi sa mga gadget among giampo o Dios nining taknaa nga ikaw magabubo sa pinasahi nga panalangin sa imong tanan nga mga anak nga nakapamati nining taknaa sa mga mensahe buksi ang ilang kasing-kasing ang ilang mga hunahuna Ginoo nga makahimo sila sa pagpili sa dalan nga mo'y muhatod nga ngadto sa pagdaog sa kinabuhi nga walay katapusan nasayod kami Ginoo nga nin kalibutan nga among gipuy-an adunay daghang lingla limbong sa among espirituhanon nga pagkinabuhi tungod kay naa pa ang yawa nagalibot-libot niining kalibutana aron sa paghatag og pagpangita sa iyang mga biktimahon nga mahilayo gikan sa imong sabakan among giampo Ginoo nga pinaagi sa imong gahom ang imong tanan nga mga anak bisan pa man sila makabati sa mensahe sa ulahi nga mga adlaw kun ang kaluwasan nga imong gibuksan dili pa kini motak-op o Dios kami nasayod nga sa among pag-ambit niini makapaniguro kami nga maangko namong kinabuhi nga walay katapusan panalangin ni sa pinasahi imong tanan nga mga anak karon ang uban kanila nag-anto sa mga balatian diha sa ilang mga puloy-anan ang pipila anaa sa mga balay tambalanan panalangin ni ang mga doktor nga nag-amuma kanila o Dios panalangin ni usab ang mga tambal nga ilang ginatek alang sa pag-ayo sa ilahang mga balatian aron mahibalik ang kapiskay kalagsik sa panlawas may mga suliran kami o Dios nga among masugatan matag karon ug unya mga kabugat nga among gipas-an sa among kaugalingon karon nga mga panahon among gihangyo ikaw Ginoo nga ikaw magtabang kanamo maghatag sa mga kasulbaran o maghatag sa paggagaan sa among pagkinabuhi tabangi usab ang usa sa imong mga anak o Dios nga diin mo take og board exam ug mga adlaw Yuni among gihangyo ikaw Ginoo nga pinaagi sa imong gahom sa balaan nga espiritu ang iyang handom ug tinguha nga maangkon ug makab-ot ang kadaugan sumala sa iyahang pagsakripisyo sa pag-eskwela gikan sa sinugdanan hangtod dining mga taknaa among giampo Dios nga iya usab makab-ot ang titulo nga iyang gikinahanglan sa iyahang profesyon kami nagaampo nga pinagis imong gahom sa balaang espiritu nga mo'y magadiktar sa iyahang huna-huna sa iyang kasing-kasing mugiya kaniya makab-ot ang dakong kalampusan ug kadaugan
nga iyang maangkon ang iyang handom alang sa iya unya nga pagkinabuhi sa umalabot nga mga adlaw uban siyang tibuok nga panimalay. Laoman namo Ginoo nga tanan namong gihangyo dili kini makawang og pasaylo among daghang mga sala. Dawato namo kini pinagi sa ngalan ug gahom ni Hesus nga among buhi manluluwas. Amen. Wa na kita igong oras mga kapaglaom. Sa ngalan na lang sa kinatabuk-ang puwersa dinhi sa EWR kining inyong ubos nga lagad Evangelist Rusty Daguhoy mosultig moingon samtang ang tao muhilak kana nagpasabot nga wala pa makubsig paglaom dalaygon ang Dios maayong gabi Pilipinas.